O sa atong tanan, no? Nala ko'y gamayng ipaambit sa inyo nga. Sa atong panahon karon, ako, dili gid unta ko mag-apil-apil aning pamulitika bitaw nga mga isyu karon maghisgot ani labi na diri sa atong social media. Kay di man ta gitawag nato nga kritiko nga vlogger kundi lang nga tuwa pagpanambal o pagpanambag. Pero gumikan aning atong panahon karon, medyo sakit na kaayong paminawon ba? Sakit na kaayong palandungon nga murag tanang tao na karon ay epektuhan na. Wa ta maepektuhi sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi kundi naepektuhan ta gumikan aning atong pangpalakad sa atong panggobyerno karon. Niya ha, atong mga congressman, atong mga senador, ako igo lang ni kuan lang ning ako kanang pasibaw lang ko sa unsay naa sa ako ang una-una. Kami nga mga yanong nga mga Pilipino, nagtamod gyud unta mi sa Kongreso o diya sa Senate nga makahimo mo og mga pamalaodnon, maghimo mo og mga balaod nga mapatuman nga adunay kapahimuslan bitaw sa tanan sama ani karong panahon na. Ang inyong prioridad diha sa Congress kanang inyong pagsigig lalis, sigig bangayan gumikan sa kinsay hawod, kisay mamunuan nya kinsay kusog kayo nga mosaborno sa ato ang mga magbabalaod. Makita man dili man ingon nga kanang duda lang bitaw sa matag usa nga Pilipino karon nakamatikod na gud mi nga usahay ang ato ang mga magbabalaod kanang tighimog balaod og tigpatuman og ayos sa atong budget sa ato ang Pilipinas. Mura naman hinuon mo og way mga buot, magsigig away, magpahawray kisay hawod, kisay nakadikit diha sa Malacañang. Wa na ninyo mahuna-huna ba ang prioridad bitaw nga inyong mga gimbuhaton para anang himo mog mga balaod, mga patuman ninyo labi na sa budgeting sa ato ang kwarta sa atong Pilipinas. Pareha nato mga Pilipino, kita ug atong tan-awon gyud ang ato ang kanang klase sa pagkanasod. Usa man ta kanasod nga agricultural. So dapat prioridad nato niya agricultural ta pero gigutom ta. Muratag banba na ay daghan tanom nato pero pasmo ta. Ngano man? Gumikan kay ang inyong gi-priority diha mga project man. Tingala ta project na mo'y project ha dagko kay budget bilyon-bilyon yung project kanang proyekto ninyong farm to market road. Nganong kana mangunahon ng farm to market road? Unsay maayo kung ang farm mo ay ato ang suportahan una. Maghimo mog budget sa matag tuig nga ang farm na to kuan na to mahimong productive kaayo, dili kay karsada. Unsa man ng karsada di man na makaon. Magunsa man ang karsada nga wa may iagi nga mga pagkaon diha, wa may iagi diha para pag-improve atong umahan. Unsa maayo og ang umahan may unahon. Pag-improve unsaon ha niya? Simple lang. Usa ka yano nga Pilipino nga mopasibaw lang ko sa ako ang nakita. Unsay maayo kung mag-budget mo para binhi o pareha ning dunay yuta. Dunay tawo nga magkuuma, maayong muuma, ang problema wa sa yuta. Adunay mga tawo nga naay yuta pero di kay balo mag-uma. Unsay maayo kung maghimo mo og balaod karon nga ang tanang mga yuta nga uncultivated kanang wa mapahimusli, dili unproductive, ihatag sa mga tawo nga mukugi mo tanom ana para mahimo na productive. Unya tagaan ninyo ng mga tao nga nag-iya ng dagko kay mga yuta nga di man manarbaho kay mga tao ra mangyapoy patrabahoon, no? Kwarta ra may lang palihokon. Ihatag na sa mga tao unya tagaan sa gobyerno og amnestiya ning dagko yuta nga dili productive, di na pabayar og buhis para ihatag sa mga tao nga way mga yuta unya ipatrabaho na. Unya dili lamang ipatrabaho kundi budgetan og konsumo ang mukuma, tagaan og binhi,
tagaag abono, unya daghan tag agriculturist aning ato ang Pilipinas, no, sa atong DE. Ipagawso ng mga technician diha, ipa-guide ng mga mag-uuma diha sama sa pagpangisda. Unsay maayo kung kanang mga ngisda karon nga sigihan ninyo dakop kay illegal, kay gagmay kaayo ng ilahang pasol gigamit o kanang net nga ilang gigamit. Unsay maayo og tagaan nato na og insakto gyud nga dili masupak sa ato ang pagpangisda nga panginabuhi. Tagaan og pukot, tagaan og pambot, tagaan og gasolina. Habay gutom sa Pilipino kung ingana gyud ang hunahunahon. Naay daghang kaayong yuta dinhi sa palibot. Daghang kaay kabalo mo uma. Ang problema, dili ka panguma, himong squatter. Unsay maayo ang gobyerno maghimog balaod nga ang tanang wayuta kung motrabaho ka diha, tagaan kag abono, tagaan kag pagkaon mintras magtrabaho ka, unya ang income tagaan pagyud og bahin, dili pa pabuhison tong mga yuta nga ginabuhisan nga way income, dili productive, ihatag sa mga tawo mo trabaho ni suportahan sa gobyerno. Mas maayo pay kanay unahon kaysa kanang inyong himuong karsada nga farm to market road. Kanang para sa DA, kanang ginabudget ninyo diha pila ka bilyon-bilyon ng inyong ginakuan diha, o kanang inyong i-subsidize atong mga tawo mag-export og mga pagkaon gikan sa laing nasod. Unsay maayo og ato ang iugmad ning ato ang pagka-agricultural nga nasod, no? Kamo diha karon nga naglantaw nako, unsay inyong ikadugang, unsay inyong ikakomento aning ako ang gamay sugyot atong isugyot sa mga tao basin pa sa kagamay sa ato ang gisulti, sa kagamay sa atong kan madutlan ang mga politiko karon nga ang ginahuna-huna lang nga naa dayoy makumkum nga kwarta kay aron makatingan. Kay unsaon di man sila kakating kun pananglit, di ba, sa buhis man nga kwarta, dili pabuhison tong dunay dagko kay yuta nga dili productive. Ihatag sa mga tao des palibot nga motrabaho sa yuta ug ipatanom, tagaag similya, tagaag abono, tagaag makinaryas para pag-ugmad sa maong umahan para makaon sa mga Pilipino. Dili man na maadtog lain. Unya kanang mga tao nga dagkog yuta nga nagaangkon lang gumikan sa papel apan wala nila trabaho, dili man productive ng ilahang kabtangan. Ayon na nagpabuhisa, dili na nato pabuhiso na sila. Unya ihatag sa mga tao mo trabaho anang itaa para mahimong naay income aron matamnan. Unya suportahan sa gobyerno, maghimog balaod, maghimog budget nga tagaag similya, tagaan og mga makinaryas para maugmad kanang itaa. Di ba? Mas maayo pa siguro na kaysa inyong gihimo nga farm to market road, unya kurakuton ra ang budget ni ana nga mga kalsada. Saom ng kalsada? Isa may pasubayo nimo ng gwapong kalsada paingon dito sa umahan, unya ang nagsubay ana, ang naglakaw ni ana gigutom. Kutoy ang tiyan, way makaon. Unsa may yang isubay ana dala o magdala sa sakyanan, wa man siya ikarga kay wa may income ng lugar. Unsay maayo unahon nato ang pag-income ni ana? Una ng karsada. Unahon nato nga dunay products nga mahimo anang lugar nga inyong himo og karsada. Di ba? So unsa may inyo ikasulti? Palihog, comment mo sa ako ang comment section kung niuyon mo sa ako ang gamay nga pagpaambit karon nga dili ta kitang mga Pilipino di man ta bugo naglantaw sa ilaha, no? Diya sa Congress naghimog balaod, diya sa Senate nag-approve og mga balaod, nag-approve og mga budget. Unsa man hinuon nga ang mga budget nga ilahang kuan kana magdayong naaday kwarta magunitan. Niya ha? Kitang mga yanong mga Pilipino nakasabot naman ta. Wa man ta moingon nga ang utok lang gyud ninyo puro lang gyud pangurap kamong mga magbabalaod. Kaning Congress o Senate dako kay ni siya katabang para pag-asenso sa ato ang nasod. Dili lang taga BIR o unsa pa diha mga collecting agency o mga bangko o mga gitawag natog mga organisasyon sa gobyerno nga naga-budget pero ang ilang gi-budget